Agristorya sa ATI Webinar Series! Isa. Webinar series? Oo, Cass and Kim, webinar series ni siya. Kay, mag-conduct kita ang online seminar through our official Facebook page matag Friday 10 to 10:30 in the morning. Muna nga stay put lang mo sa inyong mga balay, kay kami maghahatag ninyong updates through online. Kay kabalumi nga lisod kaayot na magkatapo karong panahon na maong ang Department of Agriculture pinaagi sa ATI ug uban pang ahensya sa Department of Agriculture nagahatag sa Plant Program nga kita magtanong usab sa atong mga kabalayan aron makasustentar sa atong mga pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Tersa, mananong sa kabalayan, daw big, wala sila space, ilang likod sa balay, sa backyard, wala sila garden space, pwede din na. Pwede kayo, Mark. Duy. Kaya pagpananong, dili lang siya nanginahanglan og dako kay na space. Mauna siyang first topic na to karon sa webinar nato nga series. Okay, so di na nato pagadugayan pa, kay kabalo naming nagpanikad na sila diha sa ilang mga balay. Kay kauban nato karon sa ato ang first webinar series sa Agristorya High sa ATI webinar series on urban gardening nga mag-share sa iya ang sekreto nga unsaon pagmamahimong malabuon bisag gamay lang ang luna. Og siya ang tagiya sa Jaya Secret Garden nga nahimo pong usa ka malambuon og successful nga learning site operator diri sa Northern Mindanao. Walay lain kundi mao kini si Mr. Jonas C. Baya. Mayong adlaw mga ka-quarantine. Pasalamat nato ang una sa tanan ang Ginoo sa paghatag kanato og safety nga kahimtang may taliwala aning kahimtangan karon nga atong na experience. Pasalamatan po nato ang atong panggobernuhan from our local government unit hangtod na sa atong presidente sa Pilipinas for facilitating this quarantine sa matag panimalay nato nga para ra pod sa atong mga kaayuhan tanan. Medyo parehas ta og gibati karon nga medyo gilaay, gimingaw na diya sa atong mga panimalay kay naanad lagi ta nga manginabuhi sa gawas ug maglitalipay sa gawas ayun ana, pero kung saan taman nga naaman taan nga situation karon busa tungod niini tugutin mi ninyo with the Department of Agriculture Agricultural Training Institute nga maghatag kaninyo gamay og linghaw at the same time maghatag kanato og gamay nga pagtulun-an mahitangod sa unsaon pag-establish unsaon pag ang isa ka garden sa atong mga tugkaran. Labi na nga kitang tanan na atay mga bakante siguro nga mga luna diha, mga bisag unsa na lang nga mga kagamitan. Pinaagi ani nga video, we hope nga ma-inspire mo namo unsaon paghimo pag-establish sa isa ka malahotayon o malongtaron nga backyard garden o kining ginatawag nato nga urban gardening. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Dili nato ikalimod, kita nagpuyo diri ibabaw sa yuta nga kauban nato si Haring Adlaw, ang tubig, ang hangin. Kauban nato labi na sa atong mga panimalay karon, atong mga kapamilya, atong mga kapuso nga adunay mga utok, adunay kasing-kasing, aduna poy kamot ug kusog nga igo-igo makatabang kanato sa atong mga bulaton sa panimalay. Aduna pud kitay enough ug daghan nga panahon. Aduna kitay gamay ug dako nga salapi ug aduna kitay mga butang-butang nga naa sa palibot nga pwede nato ma-utilize
para ma-establish ang urban garden. Nganong kinahanglanon nato nga ma-establish ang urban garden tungod kay kinahanglan na gyud siya. It's an urgent. We need to be possessed. Ang possessed nga term dili bot pasabot nga kinahanglan ta ma-possessed sa COVID-19 nga virus. But kinahanglan ta ma-possessed. P stands for productive. Kay walay gamay nga luna kung ang atong hunahuna luag. Kinahanglan nato nga ang atong mga backyard mag-produce og organic og safety nga mga pagkaon. Kinahanglan na gid nato nga ang atong gamay nga luna ato siyang punon sa mga makabuhi sa ato, punon sa kalipay, punon sa panagigugmaay og punon sa panaghinagalaay. Most importantly, we need to establish a garden nga dili lang tungod kay naay COVID na garden ta. We need to establish a garden nga sustainable, mulungtad hangtod na sa generation to generation. Ginatawag og urban permaculture. If that can be sustained, there's no reason nga kita tanan dinhi sa kalibutan, dinhi sa atong mga tugkaran, magpuyo nga malinawon og malipayon. There's a need to have a garden nga ma-enjoy ka, enjoyable because you are producing a food throughout the year. Dayon since gamay ang atong mga luna naara sa atong tugkaran, it will be very simple to maintain and to sustain. Dayon simple nga mga butang mahimo sang simple kay matabangan nato within sa mga members sa atong mga family. Because we need to educate. It's a high time to educate our children that we need to plant, we need to cook what we planted, and we need to eat what we cooked and what we planted. Because backyard garden is also talking about diversified gardening. Nga dili lang pitsay lang tanan ang atong itanom sa atong garden kay joker kayo kung pitsay ra tanan throughout the year. So kinahanglan diversified. Malingaw ta kung ado na tay isda, manok, baboy, pato, mga vermiworms nga magtabang pod sa atong sa decomposition process sa ato ang mga biodegradable sa ato ang mga panimalay. So with that, kung naatay diversified backyard garden, mahimong diversified pod ang atong panginabuhi ug ang atong lifestyle. Ang usa sa mga example sa urban garden nga mao ang Jaya Secret Garden. Ang Jaya Secret Garden is 10 years old na integrated and diversified garden nga makita gyud sa sentro sa Malaybalay City. Iyang address, Comiso Street, Barangay 1, Malaybalay City, Bukidnon. Halusa ka na to na problemahan kung unsaan na to pag-garden karon. Kay unang-una gamay ang atong wala tay mga resources kaayo nga mga pwedeng magamit nga naa sa ato ang mga tugkaran. Pero dili nato na siya himuong babag. Kay naay panultihon nga kung gamay imong luna,
luagon ang hunahuna. So karon ako mong istorya, ako mong sharean sa ako ang mga experiences unsaon pag-garden sa gamay nga space. Dahil ipakita nako sa inyo ha ang alternatibo pinaagi ni ining ginatawag nato og container gardening. Una natong buhaton sa atong container gardening is atong i-gather ang tanan nga mga posible nga atong magamit. Sama na lang ni ining recyclables ug uban pa nga mga gamit. Ipakita na ko sa inyo ha ang among mga natigom dinhi sa amo ang balay nga mga containers nga pwede nato matamnan. Usa ani ang galon, styrofoam, mineral water container, naapod kitay mga balde, naapod kitay mga plastic container no. Kani siya. Napot kitay crates. Ug napot tay mga use na nga mga kaang. Sa inyo ha, wala ko nakabalo kung unsa ang posible ninyo nga magamit. Pero basig na ipipila diha, pwede nato na sa gamiton. Diri sa among garden, gina-practice na mo ang ginatawag nga zero waste management. Reuse, reduce, recycle. Mo niya siya among material recovery facility diri where tanan nga pwede pa magamit sa garden among ginatapok diri. Na anytime gamiton. Mo na siya dahil if you have noticed ang amo pong MRF ang iyahang bedding, ang iyahang flooring, kuan pod siya. Mga biodegradables po ni, no? Kita ninyo naapod ni sa mga aliwati. Kung kapuyan na pod ta mag-recycle sa mga recyclable sa ato ang mga panimalay, naapoy available nga mga ready-made or ready to use, ready na siya nga gamiton nga mga pot or containers nga available sa agricultural supply. Sama na lang niini. Kini siya nga kagamayon gamay nga tanom ang gikinahanglan niini. Pwede ani. Okay? Dayon kung dako pod nga tanom, dako pod nga pot ang imuhang paliton. Kasagara sa atua, gusto gid magtanom kay lagi ang pagtanom sa ato mga tagsa-tagsa ka mga tugkaran dako gid kay makatabang. Kasagara gid nga problema kung moingon ka nga mananom naa gid maproblemahan gid ta sa yuta. So ako karong i-explain sa inyo ha unsay ato ang potting mix, unsay gamito nato nga yuta para gwapo ug patsada ang ato ang tanom. Karon kung unsa ang naaaning mga component nga naa dinhi karon sa atong potting mix. Okay. Mag-una ta dito sa ato ang coco peat. I'm sorry wala kay coco peat karon pero kamong naa diha sa daplin sa dagat, daghang mga lubi, available na sa inyo ang coco peat. Unsang naa sa coco peat? Mag-cause ang coco peat sa ato ang soil mix nga mahimong furos, buhaghag ang ato ang yuta. Dahil ikaduha ang coco peat pagkatabang siya sa water holding capacity. Gwapo gyapon kay siya mag-hold og tubig. Okay, sunod, ang sawdust. Unsa ang naaani atong sawdust? Ang sawdust kung makita ninyo, naa siya water holding capacity. Then naapod siya, kung tanawon pod ninyo siya, buhaghag. Okay? So mo ni siya ang sawdust. Porous. Dayon naa siya water holding capacity. Okay. Sunod dayon ang atong decomposed na nga animal manure. Ang decomposed na itong animal manure naa siya kanang nutrients, naa siya nitrogen, phosphorus o potassium. Another diet is kusog po siya sa water holding capacity. Sunod dayon ang atong compost. Kani siya no?
atong ilhon karon unsay diferensya sa compost ug vermicast. Sa vermicompost ug vermicast. Ang vermicompost mao pa niyang naong wala pa siya naayag. Okay, pero pwede na siya gamiton nga i-mix sa atong tanom, sa atong yuta. Ang vermicast naayag na ni siya, mao ni siya fine na kay sa tan-awon. Okay? So, unsa karon ang naa sa ato ang compost, naa siya nutrients, then naa sad siya water holding capacity naa siya water holding capacity, dayon naapod siya microbial activity. Kung makita ninyo, nakita ninyo naagay mga aliwati nga present, di ba? Ana siya. So naa siya microbial activity, and other microbes dili na nato makita sa atong mga mata. Okay. Sunod dayon ang ato ang rice hulls. Ang ato ang rice hulls, kung nakita ninyo, wala siya nutrients, pero magtabang siya nga mahimong buhaghag ang ato ang yuta. Okay? Puro siya. Sunod dayon ang atong carbonized rice hulls. Ang atong carbonized rice hulls, puros makahatag siya o magkos siya nga mabuhaghag ang ato ang yuta. Ikaduha, ang carbonized rice hulls nato naa siya nutrient. Again, puros na nutrients. Dayon naa siya water holding capacity, naa pag nutrients. Okay? Dayon sterilized. Therefore, ang kaning mixture sa carbonized rice hulls o vermicast mao ni siya ang number 1 garden soil in the world. Nga na-prove nga gwapo gid kayo kung sila ma-mix. Sunod dayon nga recommended nga mixture is isa ka kukupit dayon isa pod ka part sa compost. Kani kukupit plus compost, isa ka compost, dayon isa po dayon ka soil. So 1 compost, 1 kukupit, 1 soil. Mix together na kompleto na gyapon na siya. Another mixture is kining kung daghan tag kulang, wala ta aning vermicast, wala tay carbonized rice hulls, wala tay rice hulls, wala tay iti, wala tay compost. Another option is mag-mix ta og 3 parts sa soil, 3 part aning soil, dayon isa ka carbonized rice hulls, isa sa carbonized rice hulls, dayon 1 animal manure. Pwede sad kani, isa ani, isa ka vermicast. So again, 3 part of soil, 1 part of carbonized rice hulls, and 1 part of animal manure. Kung ato na siyang i-mix together, mix na to properly, mahimo na siyang complete. Ato ipakita karon ang usa sa mga recommended nga soil mix. 1 part sa carbonized rice hulls, 1 part sa soil, 1 part pod sa vermicast. Kung atong i-analyze, ang carbonized rice hulls mo'y magpapughay. At the same time, naasad sa nutrient. Ang atoang yuta na ay nutrient, sterilize na niya, ato na nang gilapuan. Dayon, naapod siya water holding capacity. Kung tanawan po dahil nato, ang vermicast, nasa water holding capacity, nasa complete nga nutrients, dayon puros pod siya. So karon ato ni siyang i-mix together. Atong klarohon nga dapat ang pagka-mix sa ato ang yuta, dapat sakto gid sa mga pagkabuhat para ang tanan nga component, ang vermicast, ang yuta ug ang carbonized rice hulls ma-mix gid siya. Sama ra gyapon sa nagmix ta sa simento. Okay? So unsaon sa pagbuhat, pwede siya bare hand, no? Ana siya. Dayon, adun siya diri sa taas para mag-mix. Okay?
Pwede po siya gamitan og pala. Okay? Okay, so muna ni karon atong na-mix nga yuta. Kung atong tan-awon, i-check nato siya kutro. Puros, di ba? Ughay. Ikaduha, naa siya water holding capacity. Wala. Kani siya, wala pa ganyan nato siya bunyagi, pero kuan na siya. Maklaro na siya. Dayon, sunod dayon, naa siya nutrients. Kaya ang ato ang vermicast, ang ato ang yuta, na nutrients. Okay? Ug ang atong carbonized rice hulls. Then ikatulo dayon, kita mo ganina sa atong gina-spray, mo ni sa ang microbial, beneficial microorganism nga atong gina-spray. Human na to ma-mix ang ato ang yuta. Mag-decide na dayon kita kung asa na to ibutang ang ato ang mga pots or mga container. Example, mag-decide ka ibabaw sa atong terrace, ibabaw sa ato ang mga atop bakaha, pwede sa ibabaw sa kural, no? So after nga maka-decide ta, ato na din siyang ibutang dito, dayon ang yuta danon nato sa nahimutangan sa atong mga pots. Ug ato na dayon siyang okay. So, nana. Bunyaga nato. Okay. Dili sa dayo nato ni siya diretso tamnan. Actually pwede siya nga tamnan na siya diretso kay sterilized naman siya. Pero mas maayo gyud nga 10 to 15 days ay pa nato ni sa tamnan. Okay? Unsay timailhan nga pwede na ni siya tamnan kay naa nay mang tubo diri gagmay nga mga green or sagbot whatever nga magtubo diri. So kung naa na kay magtubo diri, that means ready na ni siya tamnan. God created us to be in nature because nature is not just a place to visit. It's a home. He allowed us to be in the garden, not just to consume everything in it, but allowed us to go, grow, and glow. Let us help each other. Let us protect each other. Let us plant, and plant. Bye for now. Kita-kits sa sunod. Ugmaw ka to mga ka-agri-friends ang atong unang webinar episode ni Ining Buntaga, ang Introduction to Urban Gardening. Og diri atong nahibaw-an kung unsa gid ka importante nga aduna kitay garden sa ato ang mga panimalay. Og dili lang kay karong panahon nga naka-quarantine kita, kundi lifetime usab kini. Lifetime? You mean forever? Grabe ha, nari forever sa pagpananom? Og nahibawan pud nato ang mga butang nga pwede natong gamiton sa atong mga balay, no? I-consider na nato nga mga trash or kanang patapon nga pwede din nato gamiton sa pagpananom. O sa paana dili nato kinahanglan ang dahok nga luna para kita makapananom sa atong balay. Yes, that's right, Mark. Kay mo po ni siya ang bonding time para sa mga pamilya karon. Kaya diin naka-enhance quarantine man ta. So it's a good bonding, di ba? Og hinaot pa unta nga aduna kamoy nakatunan sa ato ang first webinar episode dinhi sa ATI. Og magsugod na kamo sa inyong mga pagpangandam aron purhon sa sunod Biyernes makasugod na kamo sa pagtanom sa inyong mga gulay. Ito mga ka-agri-friends, see you next Friday para sa sunod na po nga episode ni Ining webinar on urban gardening. Ug atan niyo sabang ang mga reminders para sa sunod nga mga episode. Ang ibalik usab ang mga pahinumdum. Una,
Kinahanglan ka mo register para mahibong official participant ani nga webinar. Ang ikaduha, kumpletoha ang tibuok webinar episodes kay muhatag kami certificates para kaninyo. Ug ang ikatulo, siguraduha nga mo comment ka sa imong full name ug i-share kini nga live webinar para ma-check namo ang inyong attendance. Hi guys, sa among mga kauban sa buhatan sa ATI. Please stay healthy, stay at home, pray lang ta, and plan. Ug mo ka mga ka-agri friends. Ako si Kim. Ako si Cass. Ako si Mark. Ug mo kini ang Agristurya High sa ATI Webinar Series on Urban Gardening. Daghang salamat. Bye-bye!